Uy, nanta. Na? Eh, pre! Pre! Nakoy ko, pre ba? Kining bulinaw. Si Gwapo ni ron. Tama, pre. Koy, bulinaw na ko. Dako nangka dito, pre. Asa? Dito, likod sa balay. Tara, kunin ko tayo kuhan. Nangka. Ay, tara, muli mong gingon. Tara. Anak, tayo kunin, tara. Hello! Kasusuman! Gata! Tara! Yes, man, kasusuman. Sa iyong mag-abot na ang tanan, kalipay ang among mabatunan. Daghang tao, problema mawagtang, sa tiga susuman ra nila mabatian. Di ka susuman, tuba among ganahan, maghahatag kami kalipay sa inyong tanan. Suman! Ato na yung mitos-mitos! La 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 la. Wapan lata! La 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 la. Suman! Luno na ito na kuhan! Lasaw! Lasaw! Sa iyang mag-abot na ang tanan, Suman! kalipay ang Snickers! among mabatunan. TikTok by Ronak! Kalon! Problema mawagtang, sa tiga susuman ra nila mabatian. Di ka susuman. Saan na? Dagdagal, pre! Saan na? Dagdagal! Pre! Dagan lang yan. Ha? Pre! Suka! La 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 Dalilan, oy! Dalilan mo ako la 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 la. Ay, lak. Dalilan ka ba? Pre! Ano ikaw hilak, pre? Kumingaw sa akong asawa. Kung ikaw, pre, hilak ko lagi ka. Ako luoy mo, ha? Hilak ka duwa. Hilak ka doon. Luwi ka duwa. Hilak mo ka sa aso. Saan? Ang bulat! Bulat, bulinaw. Mitos-mitos! Yes man kasusuman. Na? Suman! Ito na! Higap. Doon ginato niya? Ningaw ko sa akong asawa, pre. Right. Bako sumsuman, luto ng ato ang nilat ang nangka. Mga ka. Ulo. Ay, pre. Pakas na. Ay! Anga pre. Pa-aktyog lang pinig. Wala nang naway. Okay. Napadre pre oh. Ay! Tikaon na na pre. Balo na ako ndiya. Kaya na pre. Ima kung sumama. Uy, nanta. Maya? Nama lagi sa sakong dali oh. Gawa? Iso ba ka sa sakong? Sa sakong oy. Uy, ang mo eh. Ang takong. Wala ipakpakan ay. Ha? Suman! Ito to! Oo. Kami asa ko ni. Tangka, no? Ano ba? Ano ba? Gata ba? Ulit gapon kay Wala akong pinaka, no? ano ni maihap. Di, muha ko kan pre. Muha ko tawong nangka ba. Tuwa nga. So ito yung helmet. Nga ka, Suman! Namaot mo kuan, samot imong naong pre. Maot na, maot lagi! Namaot ang naong ba? Maot lagi na! Dawat na ako na pre. Tinuod ko na. Nga ka? Oy. Ya, dilabet! Di man bulaan na nagluto ni Good, gamir sa sabaw. Ano nabasa ang simo di sakong pre? Subak na sa sakong. Zik man! Dulo! Dulo. Dulo na! Dulo na! Dulo na! Dulo ba?
Ulan. Ulan. Ito. Yes, tulis po niya. Nang nila ko nga. Tulis po daw. Ito, pre, ano, ikaw ilak ka niya. Umiyaw ko sa asawa. Ilak na yung kapod. Mingaw po ko ni mo. Nani, manani minuto na si Kaluna ni. Ano ito kanya? Nilunggo ni, nilunggo ni. Lunggo. Uy, pa ni. Hindi pa ni amon nilutuan ko. Wala pa ko sa mood ani. Sampol pa lang ni. Grabe to ha. O ara ko sa mood. Lintid ako uton. Talaga nga. Tutuan na Kulitok. kung tutuan na paluto ni. Hindi. Sa karami ba? Naman. Wala pa ito sa kondisyon yun si Ulox kaniya kay hilakod. Okay pa. Mingaw. Sabi na ko mingaw ka sakong. Ako subak. Ulo na nabiling sakong. Gusto ko nga. Duwa sakong ay sakong pre. Ang subak kasi asang. Subak na. Tubig. Tukan. Sige na. Halo. Suman kata mo kata mo. Uy, dali ay init kayo. Tiktik ka. Yan ako, pagkali. Ayun lang sa ipakod ang kanang kag. Kasi kagod si, diha na kagod, pagdala diha. Kanana ito. Di ka susuma, tuba among ganahan.